Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day ato na sa ipalayan ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Ako sa basahon ni nay usa nga nag-comment si Isib. Salamat admin sa bilis mong pag-upload. Minaw lang while working. Thanks once again. God bless you all. Salamat kayo no sa pagpaminaw Isib. O karon niya ang sumpay ning lain tang sugilanon nga naguluhan. Panugon. Hilabot o gumabutang dinis mansyon. Kundo na may nagkuha sa singsing ni Wilma. Naara ninyong tulo ang nagkawat sa singsing. Oh, ang may nabuak? Panuway. Murag, bildo man itong mikagay. Pagkadagkan paglabad sa Oh. Madam, tanawa ang bintana. Dili. Madam, unsa man imong gikuha? Pos. Gibato ta. Kinahanglang mabadlong ni Panaway. Oh. Tinuod ka ang gibato, mi? Naibato sa sahog. Tinuod gid nga may batos bintana. Kinsa ba kayo na bato? Pakita! Ayaw mi kadluka ng imong pagpamuak sa bintana! Kaisog di, madam. Ella? Unsa ni tabo din eh? Eric, gibato ta. Hoy! Gawas diha! Kay puspusan ta ka! Anong di mo mingibato, ha? Madam? Pinsa may bisingitan mo diya? Ang panuway! Mga panuway nga way lingaw! Nabahawa ka ba kung kinsang ibato sa bintana? Mga panuway lang ang makahimos pagbuhat ini. Mga panuway lang! Eric, madam, may nakita na mo? Oh, may tao sa gate. Hain ba? Oh, suon mo balik sa bahay, madam. Ambilan mo na. Eric, pag-amping! Tao, good ang akong nakita nga nagparog diya sa may gate. Nag-itom siya. Pero, wa naman siya diya sa gate. Dinhiray ko siya ang barog. Nag-hold siya. Oh, midagan siya. Oh. Hoy! Balik dire! Hoy! Asa ka ba yun? Iso mga ka! Ganong magkaga mga, ha? Hoy! Ay magkagan! Madam, may gigukod si Eric. Pasag di nga iya mapuspusan na panuway. May gidudahan ka ba kung kinsa ang gigukod ni Eric? Wa. Pero gusto kong mapatay siya ni Eric. Unsa? Patay gyud? Madam, dili na mahimo, oy. Kung makapatay magani si Eric, mapriso siya. Dili ko musugot anang imong gusto. Eric! Eric, balik dire! Eric! Oh. Tuwa siya dagang paingon sa kakawayan. Siya ang anino. Oh, na siya ubos sa kahoy. Sa kilid sa lake. Hoy, kinsa mga ha? O sabay sa mga tao sa mansyon mo? Nganong imo man iba to? Oh, wala siya magliyok. Mura gusto siya nga musunod ko niya. Gihagit ko yung tawanan. Karon ka, kinahanglan mailhanta ka kung kinsa kang nagsamok-samok sa mansyon. Eric! Eric! Ayaw magsuot ka kahuyan! Oh, Ella? Ano may sunod makanako din ha? Narangan nino? Hain man! Oh, nawa na siya?
Di at magbarog ang anino sa ubos sa kahoy sa kilid sa linaw. Pero wa na siya diha. Busa, mamalik na lang tas mansyon. Ela gusto na kong madakpan ang anino. Eric, ato ning report sa mga polis. Ela, nahibaw na ko. Sa unsa? Kanang kakahuyan nga dili patumban nato ni Aman. Naadya magtago ang anino. Unsa? Dali na. Mamalik na sa mansyon. Unsa? Naasa kakahuyan ng anino? Dito siya mapaingon karon. Pero nawalag kalat. Madam, wa ka ba gigidudahan kung kinsa ang anino? Wa ko ikasulti ninyo ba, hinana? Wa ko mahibaw kung kinsa ng anino. Noong sa naman yung mansyon? Kadaghan bang katingalahan din eh? Anong ako na may imong gitanaw, Ela? Nagduda ka na sad nga ako ang anino? Ikaw rin makatubag ang imong pangutana, madam. Eric, dali na. Kaway batasan yung bayhana na. Tungod kay daghang kang gitago, madam. Huwat ako, Ela! Hain man ang akong singsing. Ngano nawa man din sa dresser. Ay, napagilak-hilak niya, oy. O gano din man ko ni mo pailakon. Naibaw ko nga mahal tong singsing nga. Unya mo kalit lang gawa. Ipaunsa pa man to nimo nga nawa naman to. Gikawat lagi ni. Yakin sa man sa nagkawat. Nga ikaw ra may dinis ang kwarto. Sa muka ni mo, eh. Kung kasabukan ka na ako, gawasin to. Oh. Ay, lang pangaway, God. Eric, naglabad nga akong sa pagsige mo paso-paso diha. Nagmasyag itom. Naghud siya. Dili siya gusto nga maklaro ko ang iyang naong. Eric, isaad na ako. Nga bisan unsay mahitabo, dili gid ka mo taak sa kakahuyan. Nahibaw ka na nga delikado ng dapita. Nahog na ka sa usa ka gahong diha. Ayon na ni Kusba. Pero, oon sa may tanaw ni Mustaw. Taason siya. Pero daot. Oon sa pa'y mahinumduman ni mo siyang lihok. Ang iyang nilaktan. Nga naman na yung linaktan. Medyo nagtakiang siya. Unsa? Murag dunay diferensya ang tiil sa anino. Sigurado ka ba nga siya ang anino nga naghagbong ni mo sa gahong? Sigurado ko. Gikapoy naman hinon ko buntag sa iyo pa lang. Muhigda sa kong kadiyot, ha? Okay, sige. Magawas na ko. Hain man gid ka kung akong singsing. Singsing. Singsing, balik na nako, be. Oh. Kang aang pultahan sa kwarto ni Aman. Nyor, ano ngayon mong buko-buko? Oh. Ang nurse man karon ni Aman. Oh, Nyor. Migaw sa kwarto ni Aman ang nurse. Excuse me. Unsa ganito imangan? Manny, miss. Ako day si Wilma. Usa sa mga sumusunod sa katigayunan ni Aman. Congratulations. Excuse me. DJ Lax Remix. Snap lagi ka gwapo. Ha? Malas ka lang nga wa makakita sa akong beauty. Pero ay, hain man gid ka ang akong singsing. Kinsa magid ka ang anino nga nakita ni Eric. Ngano napakita naman siya og adlawang dako. Aray. Sa maning may bangil sa kung Oh, sing-sing? Oh. Ang sing-sing kini nga
nga gipangita ni Wilma. Ngano niya man sa kong daanan. Imposible nga mabalik na din sa akong kwarto kung way nagdain ni. Kay gisulob lang kay ni Wilma. Hain man gyud ko atong singsing nga. Unsa man ka? Uy, nagtuad-tuad man ka sila unso pa din sa sala. Nangita ko sa singsing, oy. Ikaw ba? Hinumdumig yung maagot o diin ka magsigig pasupasok hapon? Pasipag nalimot ka o guwa dito, mawa dito sa imong dresser di. Pero dito na lagi to sa akong dresser, oy. Positive man gyud ko ini ba? Positive. Nga na dito lagi. Paunsa man na nimo. Ay, kalagot, oy. Bida ka nimo. Kalagot, na oy, diha. oy. Magtiguang, tanon. Namdi ay. Wilma, Oh, Ela. kamay mong toyo. Ayaw ko samok-samok ka, ha? niarang imong singsing. Oh, nahani mo nga akong singsing. Ikaw din nagkuha na ila. Dili. Salbahis ka! Oy, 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 Ay, oy. ay, amali! Hinay lang! Uy, Vilma! Ay, palagpanon sa mga! Og nga nung dili man ako siya sagpaon, ha? Ngaya mong gikuha nga ako singsing? Wa na nakukuha ah! Tuhui ko! Wa ni nako kawata! Nagigahig ako sa kong kama. Unya pagliso na ko. Nalisuan na sa kong o. Basta di ka ang bisod sa kong kwartong bibutang ana. Hoy! Nga nung ako man kuno nang ibutang dito, ha? O nga nung ako nabuhaton? Unsa man nabuang nako? Nga dili mahinumdum kung asa nako gibutang ang mga singsing? Unsam sad ko nung rason nga ako man ang iuli nimo, ha? Aron makakatarungan ka sa pagsagpa na ko. Kuwatan yun ka! Oy, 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 oy! Aray! Vilma, unsa ba? Wilma, sa bayo pabukto! Aray! Sakit na ako buhok! Uy! Aray, kasakit sa ako sampot. Agay! Mao na naani nimo sa pagpamugno nimo. Makalagot ka! Kalagot Well, ka! usto na mo, usto na, Vilma. Kana si Ila. Giilad lang ta. Siya na nagkawat sa kusingsing. Dili na tinuod, Wilma. Wa ko'y rason aron kuhaon na. Hoy! Klaro na lang kaayong naibog ka sa kusingsing. Eh, bida ba yan ninyo, oy? Hilo na mo, ha? Dili na mong singsing, Wilma. Oh. Ayaw pagbaga sa mong naong. Eric! Wow, nangisog si kuya. Si Ila ang tag-iya ng mong singsing. Ug dili ikaw. Suga. Tungod kay siya ang gitagan ni amahan sa maleta. Mauna nga si Ela na ang tag-iya sa tanang butang nagikan sa maleta. Dili na ta maglalis mahimo ba? Kanamang gud si Ila. Tinuod ang gisulti ni Eric, Wilma. Wa ko'y rason nga kuhaon na kung balik ang singsing nga ako nagihatag nimo. Og dili ta mahimong mag-away tungod sa mga butang ni Arabella. Arabila? Ang manikin? Nakapantay ko nga. Nganla ni mong Arabila ang manikin. Mao ba ni ang buot mong ipasabot ila? Dili. Ang tinuod nga Arabella og siya ang tinuod nga tag-iyas malata. Oh, di man sana ni mong balita agi ka. Kang amahan. Pero ayaw gid mo paghisgot og Arabella sa tubangan ni amahan. Ayaw ka bala ka, Wilma. Wa ko masuko sa imong pagsagpa nako. Ang ako lang nga makasabot ha. Nga kinahanglan magkasabot ang upat aron mahuman ang atong tuyo dinhi. Taod-taod na ta dinhi sa mansyon. Apan hangtod karon, wa pa ta mahibaw kung unsa gyud ang ipasunod nato ni amahan. Tanan hanging. Gusto si Ila. Okay, ug unsa man kuno inyong nauna-una? Una, dili ta mag-away bisan unsay mahitabo. Unsaon man nga dili ko masuko. Nga ako mga pagduda matinuod man. Wilma, ako na nang gihatag nimo ang singsing. Kung gusto na akong bawion nimo, ako nang isulti nimo. Dili kay akong ipaagig kawat. Pero, Gusto na, Wilma. Unsa ba? Ay na pag negative diha. sus man dyan ni si Joel. Hilom lagi. Hilom, ha? Una na tong buhaton. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, unsa? Five. Ako. Oh, ikaw. 5 man ko. Ikaw. Halala. Ako na. Unsa mo kay ihatag ni amahan kang Wilma? Sa katapusan, ako na gyud ang gitawag ni amahan. Unsa man kay iyang tuyo na ako. Ni anak ko, amahan. Okay. Sana'y nahitabo sa gawas Ohan, okay naman, amahan. na isama mo si Ella. Ha? Naibaw ka? Huwag maliyo na nato, Wilma. Busa, tubaga ko. Ganong isama mo si Ella. Ang, naglagot man ko. Nagikuha niya ako singsing. Usang singsing. Kinigod. Ganong naani mo tanan maong singsing. Kukuhan ka ng... Nagaila tunian maong singsing. Ganong naanani mo. Kuan... Diin na nimo makuha. Gihatag man ni Ella na ko, amahan. Gikan kini sa jewelry box sa malita nga naablihan niya. Gihatag na ni Ella nimo. Oo, amahan. Wa
amahan, uy. Gihatag yun ni Ila diri nako. Sige. Dahil iya magkahanap ihatag mo. Nakana. Okay. Thank you, amahan. Tanakana. Unsa man na? Karton sa sapatos? Magkana o gawas na. Hatagan ko ni mong sapatos, amahan. Ando na ka na sa gawas. Able. Yes, amahan. Thank you. Unsa man kay tuyo ni amahan kang Wilma, no? Oh, importante sa tingali kayo. Igpatawag gud siya. Joel! Joel! Wilma, unsa may tuyo ni amahan nimo? Gitawag ko nimo, Wilma? Oh, dali. Tanaw na to ang gihatag ni amahan nako. Uy, may regalo sa desi amahan sa imo? Ha? Oh. Gihatagan ka? Oh, yes. Kini oh. Sumra. Uy, Karton sa sapatos. lo, sapatos gid ng suda na. Akong ablihan, ha? Sige, abli. Bi, atong tanong. Oh, Dancing shoes? dancing shoes? Sapatos para sayaw ang iyang gihatag nako. Uy, naibaw si amahan nga dancer ka, Wilma? Naibawa sad siya na composer. Mga gitagan ko niya gitara. Naibaw siya nga pintor ko. Mga nga gihatagan sa kunya mga gamit pagpintal. O gibalik niya na ako ang akong cellphone. Tungod kay vlogger ko. Yun na. Anong naibaw man siya sa tanan natong hilig? May rason kung anong iyatang bahinan sa iyang katigayunan. Oh, Nakaila na siyang daan nato. Kana ang klaro kaayo, Eric. ang pangutana, kung nga nung nakaila siya natong daan. Dili sulagma ang atong pag-anit. Iya yutang gipiling daan nga maong iyang binlan sa iyang mga katigayunan. Ang pangutana, nganong kita man? Unsa may atong tinuod nga koneksyon ni amahan? Bisan gamay. Wa ko'y mahuna-hunaan nga connection nako ni amahan. Tungod kay wa gyud ko makaila niya. Ako sab. Wa ko may nunduman nga nagkita mi bisan usa ng kahigayon. O dili sad naman nagkaila. Oh, ako, labawsad ko. Kailan ang tagdapit nga gigikanan, di ba? Oh, hala. Wilma, Ano ka? ang makatubag lang ini. Tingali, mao ang atong mga ginikanan. Sinagop lang ko sa akong giila nga amahan. Parehas ta. Sinagop raman sad ko. Hala, ako sab. Sinagupra man sad ko. Kung ano man eh. Ulos na mga sinagup lang. Nakaila ba mas tinuod din yung ginikanan? Ang bot kong ipasabot nga, misulti ba ang nakasagop ninyo sa tinuod din yung ginikanan? Ako wa. Kay, way nakasultin ako kung kinsa sila. O di sag ko interesado nga, makaila ko nila. Wa sila lamig nga mga ginikanan. Kay ila kong gilabay sa basurahan. Uy, kaluoy ko di ani mo kung tinuod na, Joel. Wa akong makak, no? Ako, dili sa musulti na ako ang nakasagop na ako. Dili siya gusto nga magunahon na nga dili ko niya tinuod nga anak. Ako sab. Dili masulti na ako ang nakasagop na ako kung diinsad ko gikan. Kung mauna, posible nga maunang rason kung anong napilian ta ni amahan. Nga maong musunod sa iyang katigayunan. Gusto ka? Tungod kay kitang tanan, pulos mga sinagop. Hala, dili ba ka sindikato na si amahan no? Unya, nanugo siya mga tao nga mangita o mga sama nato. Unya, mauna ang iyang patakaran. Nga, mga sinagop lang ang piliun. Ang pangutana, kung anong naibaw man siya sa atong mga hilig. Oh, si amahan rin na naibawan na, Joel. Pero, bisan unsa pa ang iyang rason, ang importante nga kita ang iyang napili nga binlan sa iyang katigayunan. Kinahanglang makita na ang singsing. Ako pa nimo ila. Imo na lang ang hangyoon si amahan. Nga ihatag na lang nato ang katigayunan nga iyang gisaad nato. Pangitaon na lang nato ang singsing. Ang pangutana lagi, asa man mo mangita sa singsing? Nga nalukob naman nato og suroy ang tanang dapit din he. Oh, hoy, Manny, snap kay ka ha. Di gyud ka magtarong og panagad. Dali na ila. Mangita ta singsing. Sige, Eric. Oy, Eric, kita na sa magpartner, be. Tche, wa man lang kutagda. Joel, oh, uy, hainap sa ning tawhana. Kalit bang nawa sa akong luyo? Joel! Hoy, Joel, hain ka!
Hey, nurse. Sir? Kumusta naman siya, man? Okay naman siya, sir. Unsa man iyang sakit? Nagkagrabe ba o nagkaayo na siya? Kuan, sir, delikado pa yung kaintang. Basta, kinanglang pingan pa siya. Kaila ba mo siya, man? Oh, si Don Faustino? Dili. Karon po kung lagi hire nila, sir. Nga mubantay ni Don Faustino. Sige, sir. Mubalik na ko sa kwarto ni Don Faustino. Lihay maning tawhan na. Murag man og mahadlok istoryahan. Delikado na gid ang kahimtang niya, mahan. Nganong niya ka sa kusina, Joel? Madam, anong dagni ako din madam? Di pwede nga musod ko din ha? Nga di pating kaon? Nangita na sad sila sa singsing. Nganong ikaw? Di ako makadini. May gipangutana lang ko sa nurse, madam. Unsa man? Ang kahimtang ba ni amahan ba? Ang akong gipangutana. Nga naman. Gusto ka nang mamatay ng tiguang? Kalain sa nimong sinultihan, Nangutana lang. Kanahibaw ko. Nga naghinam-hinam na mong mudawat sa inyong masunod. Gika ni Don Faustino. Ngano ikaw, madam? Wa ka ba maginam-hinam, madam? Nahibaw kung gusto kang makuha ng imong bahin. Pero, Unsa, madam? good luck na lang. Kalain kag sinultihan ining madam Lily da. Mura magdunay buti pasabot iyang pag-ingon og good luck. Unsa? May good luck nimo si Madam Lily nimo? Mao lagi, mao na. Makapaybong kayo. Lain ang iyang tuno sa pagsulti niya, good luck. Mura magdunay buti pasabot ba? DJ Nagtuo siya nga di gid nato makuha ang gisaad nga katigayunan ni Aman. Aw, di gyud na siya ganahan tingali nga makuha nato ang atong bahin. Kaya ko, kung ako'y makakuha ining mansyon, una na kong palagbuton kana sa Madam Lily. O parehas tagplano. Lami na magigay isang palayason kan. Kay maldita kayo. Wala ko may bawon asa na pangitao ng singsing. Ela, Oh, Eric, ngano? may sing-sing yung kahatang gipangita. Nagduda na sab ka? Dili kalikayin na magduda ko. Eric, kung ako imong pangutan noon, ako, nagtuogid nga tinuod ang singsing atong gipangita. O kinahanglan ato kining makitaan. Pero unsaon? Atong hinuktukan og maayo. Una, ang tag-iya sa singsing atong gipangita, mao si Arabella, dili ba? Oh, Mao nga, mo-focus na ni Arabella. okay. So, anhita siyang mga butang mangita sa sing-sing. Oh, dali, tabangi kog alas malata ni Arabella. Itongtong na to sa kama. Oh, sige. Dali na, Joel. Mangita na sagta sa singsing. Asam lagi nato pangitaon lagi. Sa lake. Mamalik ta dito sa lake. Usa. Adto gid ta mangita sa singsing sa dapit nga imposible gid natong makit-an ang singsing. Lapukon kay lake oy. Pero Joel, dito na to makuha ang importanteng butang sa lake. Buti pa sabot. Nga posible nga tuwa sa dito sa lake ang singsing. May nahuna-hunaan ko, Joel. Unsa may imong nahunanan, ha? Joel, nanlimpahot ang akong balibo sa akong nahuna-hunaan. Kay unsa lagi nang imong nahunanaan? Dili ka nga naara sa lake ang tag-iya sa singsing atong gipangita. Usa. Ela, anong igo lang ni mong gitutukan ka ng maleta? Imo makarang o kayon pag-usap. Eric, Unsa man? dili ba misulti naman kanimo?
Nga posibleng patay na kini si Arabella. Oo. Eric, ang tanang butangan na ugat nato gikan sa lake, gipanag-iya ni Arabella. Hangtod ang manikin nga amgid ni Agnaong gikan sab sa lake. Gipanglabay sa lake ang mga importanteng butang ni Arabella. Oo niya. Unsa may unahon na ni mo, ana? Dili ka nga naagid sa lake ang singsing. Kung naan ni sa lake, bisan ko pahubsan pa ng maong lake, dili gyapon na to makita ng maong singsing. Kay, lapo kay na. Kun mauna, dili gitingali na to makita ng singsing. Oh. Uy, Ila, unsa gilang tanong mo di sa bitana? tuadi sa lake mangita sila si Will mag-Joel sa singsing. Kita, asan na mangita sa singsing? Ambot. Giuhaw man ko. Magkuha lang una akong tubig sa kusina, Eric. Oh, sige. Adto ko mangita sa singsing sa basement. Ang gikuhaan na niya ng makina sa panahe. Ha? Joel, manimaho na kitang lapok ini. Ay, reklamo diya. Sige na, ang sing-sing rang paagi nga mahuman nga itong kahago din eh. Ha? Sige na. Kana, diya ka. Ako dire. Nah, bala naglapok, basta ang tuso na to ni. Bakit ano ginatong tong sing-sing? Siguro kadugi ko nga naat. Oh, ano to? Duha primero, tulo karon. Upat ako ah. DJ Lax Siguro, takang magbagting. Hala, klaro na. Kitang tanan ang gitawag ni Amahan. Kapuya ining tiguang eh. Kanus amin siya mamatay. Joel, nangandoy na ka nga mamatay na si Amahan? Ah, kapoy na magkayagod. Pero, ay pagsaba na. Pangandoy lang na. Oh, parihas ta. Ako sa gikapon ni sad ko sa gipabuhat ni Amahan nato. Lami kay dukdukon og bato oy kanang singsing nga iyang gipapangita nato kun ato na namakitaan. Dali na. Manaka na ta. Kay tuan na ron sila sa ila. Malupig tag samot sa sinipsipay ini. Amahan, gitawag mi nimo? Kagpatawag no? Amahan. Niyarami. Daan pa ko nga nag-una na gyud ning duha. Kompleto na gid mi, amahan. Nalangan ni kay dito mo gumi si Wilma nangita sing-sing sa may lake. Nanong niya kahuna-huna man kamong tuha. Si Wilma, gamang nita sa sing-sing sa lake. Kuha naman. Tungod kay didto gikan ang mga butang nga importante para nimo. Naibaw baka kung kinsa naglabay sa mga butang dito man? Labi na sa malita? Ako, at gamang tanan ninyo sa inyong una-una. Ganong gilabay ang mga butang sa maong lake. Ang posible nga naglabay ini. Nagdali-dali tingali ang tag-iya sa malita sa paglayas. Unya. Mulayas ang tag-iya sa balita. Adto giniagi lagi dili sa luyo. Dili sa diya sa lake. Kayway agianan diha paingon sa gawas. Ikaw, Ella, doon sa'y hubad mo sa mga butang nga dito sa lake. Naasa kasuko ang naglabay sa mga butang sa lake. Husto si Wilma. Posible nga ang tag-iyas maleta. Gusto nang malayas. Pero, gipugnan siya. Og aron dili siya makalayas, gilabay siyang gikaaway ang iyang maleta. Ka-drama sad anang imong story, uy. But-but sad ka ila. May unod ang gisod
ni Ella. Ha? Mahayon ang maleta. Labi na ang suot sa maleta. Bukod ipasabot nga posible nga nasukok sa tag-iya sa maleta ang naglapay ini. Makauyon gud ka pirmi sa ipanulti ni Ella nimo amahan sa? Paborito kaayo nimo siya. Klaro kaayo. Meron mo ka, Wilma. Waman! Dili ang bahin sa mga butang nga nakuha sa lake. Ang ato toyo ninyo karon. Unsa man day amahan? Kinahanglan mangandam ka mo. Karon umaabot nga Sabado. Ha? Nga naman. Nga naman, amahan. At unay mahitabo ka sa ulugan. Karon umaabot nga Sabado. Pusa, kinahanglan mangandam ka mo sa inyong isolo. Ay, hala, mangayo na may kwarta nimo amahan para makapalit na iog isulob. Si Madam Lilina ang bahala sa inyong isolo. DJ Lex Remix. Sige, magalakaw na kamong tanan. Gawas kang Ella. Ha? Panggawas na kamo. Dali na, Wilma. Pangitaan na itong singsing. Ani una ta sa pultahan, Joel. Ha? Ano naman? Gusto ko may ibaw kung ganong gipabili ni amahan si Ella. Makalagot. Paborito gina niya bayhan na, uy. Ay. Ato rin po na may bawan. Mangutan na tangina. Usa dali na. Unahon na to ang pagpangita, singsing. Amahan, may isugo pa ka na ko nga gipabilin man ko nimo dinhi. Gusto ko nga mangandam kang daan sa parke karon Sabado. Si Madam Lily man kahang motabang namo sa mong isulob, amahan. Ang uban si Lily ang magbuhat. Pero ikaw ako ang magbuhat sa imong isolo sa parke karong Sabado. Ha? Unsa may ako isulob, amahan? Ang gusto ko nga isulob mo ang sabot nga gipakita ni mo nako. Ang sabot ni Arabella. Unsa? Pero, amahan, Maot ka na ang gusto kong mahitabo. Karong Sabado, isulob mo ang sinina ni Arabella. Ang sinina na gipakita mo nako. pero haom ka ni nako? Isukod daan. Aron mahibaw ka kung unsay agyason. Sige, amahan. Buutan ka, Ella. Sama ka kang Arabella. Hala, mitiurok na sab siya. Nagtutok sa ato. Nga naman is amahin. Mura man siya mawagtang sa kalibutan kung hisgutan na sa Arabella. Magkagawas ka na. Oo, amahin.
Eric, mayo kanya kasagawas sa imong kwarto. Sunod na ako. Ha? Duol na ang Sabado. Kinahanglang maandam ng imong isulob sa party. Madam. Unsa may kasaulugan karong maabot nga Sabado? Wa ko'y katungod ka mo sulti. Pero nahibaw ka. Natural na ibaw ko. Pero sa ako nagiingon, si Don Faustino lang ang musulti kung unsa ang maong kasaulugan. Mao ba? Pero kinsa masad ang atong mga bisita anang hingayon na? Ay, napangutana, anak. Kay wa pa ko kahibaw. So, Unsa man ning kwartuha, madam? naadiha ang tanang sapot sa lalaki na kapilian ni mo imong isulob sa party. Kadaghan ni mga sapot. Pagpili na. O kung makapili ka na, ilak lang kining mong kwarto kung mahuman ka na. Daoy, Bernes na. Pero wa pagid ko makakita sa akong isulob sa party ugma. Anong imo man ang problemahon, oy? Nagitugya naman ang yamahan kang madam, ang atong mga sulobonon. Saan ka? Oh, nana madam eh. Sunod mo na ako. Iyay kini. Asa man ta, madam? Mamili tag isulob ninyo sa party og mga adlaw. Yes! Yes, mag-shopping na mi. Sunod mo na ako. Uy, paingon lagi ka sa taas, madam. Tungod kay taas-taas ang iyong isulob sa party. Ha? Ugwa sa tindahan. Naara ang mga sila ang pilian ninyo. Uy, Oh, unsa man ni kwartuha? lo, Puno man di ay ni sa mga gamit. muro mo nunig butik ni din eh. Pero, madam, mga karaan naman nag-style mga sinina din uy. Mauni ang gusto ni Don Faustino. O gawas pa, usaki ni sa inyong mga masunod, gikan sa doon. Unsa? Ew! Kakaraan ini, uy! Napaki mga sequence sa mga sinina. Ew! Tagas mo dyan kayo. Reklamador kay ka. Pamili na daw, Wilma. Una-unahan na lang nga muatin tag masquerade party. Ay. Ha? Okay, mamili ko diri mga sinina niya man. Wa pa masulob ning mga sapot. Ha? Mauni ang nahuman sa pagtahi sa mananahi nga gipapuyo ni Don Faustino dinhi sa mansyon. Mananahi? Amo, di ay nga dunay makinas basement. Kini na lang itong mga gawon, uy. Kuhaa ang tanang sapot ka inyong mapilian. Arabella, hubuan una ti ka ha. Kay ako ko na umusulob ng imong sapot. Nga naman ka ang maumani gusto ni amahan nga akong isulob. Kinsa na? Eric, Kadiyot lang, Eric. May mumusod? Sud, uy. Nasa ko isulti ni mo. Hala, no? Layo ra gid kaayo sa akong type sa sinina ang niay ning kwartuha, Joel. Kabuga eh. Watay mahimo, gaw sa pagsunod ni man. Malaka, sa akong tanaw niya, no? Pila na lang kadlaw ang pagpakabuhi niya man. Mao ba? Muna. Busa atong lang isang sakay-sakayan sa yung tripping. Sige na, pamilya, ya. Ay, nakapili na kong upat diri, uy. Nay, upat ni kabuok. Niya ako pa ning sukod kung unsay angay nako. Eric, nga naman ka nga kini magirang ipasulob ni amahan ako sa party ugma, no? Init bang ko na maong sinina? Buhi king kulor. Ang buwak, murot kinuod. O, lagi. Pero nga no laging pasulobon ako niya sa og sinina sa patay. Ela,
Sigurado na juday ka nga patay na kana si Arabella. Dili na kana nga mga pagdudal lang. O, Eric. Tungod kay kun buhi pa siya. Dili na to makit-an ang iyang mga gamit sa ilawom sa tubig sa lake. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Sunda ang lain pang sumpay ning Sugilanon. Panugon. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.